Kay panahon nagitagda naman ninyo ka Jose. Apan sa wala pa sila magtipon, nakamatikot si Maria na nagsabag siya pinaagi sa gawin sa Espiritu Santo. Si Jose na iyang pamanuno, taong mamatarong o dili buot, napakaulawan niya si Maria at ubangan sa mga tao. Busa, nagplano siya sa pagpakigbulag kaniya sa hilom. Samtang nagunahon siya ni Ini, nipakita kaniya ang sa kaalihan sa Ginoo, pinaagi sa kanyang ina. Jose, kaliwat ni David, ayaw kahadlok sa pagpangasawa kay Maria, kay siya nagsabak pinaagi sa gahom sa Espiritu Santo. Manganak siyang batang lalaki, ugnan ni siya Jesus, kay luwason niya ang iyang katawan gikan sa ilang kasalanan. Busa sa pamagta ni Jose, gituman niya ang isugo sa anghel o gipangasawa niya si Maria. Apan wala niya hilabti si Maria, hangtod nga siya nanganak. Unya ginganlan ni Jose ang bata o Jesus. Nagtawo si Jesus sa lungsod sa Bethlehem, sa lalawigan sa Judea sa panahon nga naghari si Herodes. Unyang may mga tao na may kaalam bahin sa mga dituon na nagabot sa Jerusalem gikan sa Silakan o nangutanat. Hari man ang bata nga nagtawo ng mauli mahimong hari sa mga Hudyo. Nakita na mo ang dituon nga nagpahibalo sa iyang pagkatao sa pagsubang ni Ini dito sa Silakan o naani kami ang pagsimba kaniya. Sa pagkahibalo ni Hari Herodes ni Ini, wala siya mahimutang ingon man ang tibuok Jerusalem. Gitigom niya ang kadagkuan sa mga pari ug ang mga magtutulo sa balahon ug gipangutanan niya sila. Asa man mataw ang Mesiyas? Sa lungsod sa Bethlehem, sa Judea, muging ang gingon sa Diyos nga gisulat sa propeta. Ikaw, Bethlehem, sa Yuda sa Juda, dili ka labing mabuo sa mga dagkong lungsod sa Juda, kay magikan kanimo ang usa ka pangulo nga maunugmandog sa akong katawhan, ang Israel. Busa gipatawag ni Herodes sa hilom ang mga maalamong bisita nga gikan sa Silakan. Iyang nasayran gikan kanila ang untok nga tapna sa pagsubang sa bituon. Unya gipaadto niya sila sa Bethlehem nga nag-ingon. Lakaw ka mo o pangitaa pag-ayo ang bata, o kung mapaglagan na ninyo siya, pahibalunga ako ang mga kadto o musibo usab kaniya. Human nila paminawa ang hari, naglakaw sila. Sa dito na sila sa dalan. Nakita nila pag-usab ang dituon na nakitaan nila sa Silakan. Dagko kaayo ang ilang kalipay sa pagkakita nila sa dituon. Kung nag-una kini kanila, hantod nga diabot kini, umihunong sa tungod kayon sa nahibutangan sa bata. Unya isulod sila sa balay kung nakita nila ang bata uban sa iyang inahan na si Maria. Naglubog sila umisimba sa bata. O Camera Santo, O Camera Santo, O Camera Santo, in Christ the Lord. Unya giablihan nila ang ilang mga gasa ug gihalat sila kaniyag bulawan, insenso ug mera. Joy to the world, the Lord is come. Let earth receive her King. Let every heart prepare
There's